karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Dili kito posible ang iyang sama. Oh, sa mani. Huwag may samad sa uo si Rodel. Pero nagkaduko ang iyang naong kagabi eh. Oh, sa mani pagkahita po Nagkaduko magin siya kagabi eh. Ug gisakitan og maayo sa uo. Pero karon, wala may samad ang iyang uo. Unsay imong gibuhat? Rodel, hain naman ang samad sa imong uo. Nganong nawa man? Rodel, asa ka? Tubagaon ako, hain ang samad sa imong uo. Diha lang ka. Ayaw pagawas. Noon sa to siya, nagkabuang naman sa kamigawas pero nganong nawa ang samad sa uo ni Rodel? Sir Rodel, mag-unsa man dihi sa kusina. Wala luto. Dugay na nga way nagluto din eh. Tanawang sa kaldero. Nagmold sa mga sir eh. Kuha na yung nigamit din sa kusina. Asa man din magpundo si Lula o ang iyang agaw nga si Ramil Palacio. Uy, unsa man usaba sa sir? niyo? Dali, atong susiyon na. Hayag nagagay din niya sa gawa sa langot. Rodel! Hain man ka! Rodel! Rodel! Oh, naraman din ka diha sa ibabaw. Rodel, kinala pasabton ko nimo bahin ining dapita. Imo ning giandam para atong kataguan. Oh, Nganong madog kang mupaduol na ako? diha ka lang. Rodel, sultihi kung unsay imong plano. Nganong gikuha man nimo ang termo sa bay? Ug naunsa man ang samad sa imong nganong nawa man ni? Nganong wala ko makit eh? Ayaw pagdoon ako. Rodel, ngano di ay ka may nahiubsan ka nako, ha? Paabutan ko diha. Asa man ka? Rodel! Wa na siya maminaw nako. Uy, Lula? Ikaw di ang mugha di Lula? Apag yun di ay mo. Wa pag yun mo huna-huna nga bubiya din eh. Dili imi mo biya. Kung dili na mo makitaan si Sabrina. Dili na ninyo siya makitaan. Unsa? Ngano na kasiguro mo kala? Nga dili na gyud mo makit-an si Sabrina. Sultis tinuod Lula. Dituha na siya sa sinod nga tag-iya niya. Ngano gutaw na kaingon magana la? Ngano kasulti magana ha? Si Sir Rodel ang tinuod nga tag-iya ni Ma'am Sabrina. Tuwa siya karon sa mga kamot ni Ramil Palacio. Unsa? Wa ko mahibaw. Hain magyud ka ng agawon mo. Hain siya magtago. Lula! Ngano itikbos mo na nimo si Sir Rodel? Malayo mo na ko. Malayo mo. Ay, Lula, manuoy ka. Sultihi ko kunain si Sabrina. Unsa gibuhat na ng Ramil sa akong asawa. Imo kining sa si Rodel. Kugipasidyan ang nataka. unsa man ka Lula? Tiguan na maunta ka. Manigbas may noon ka. Dili mo makalingkawas ining inyong gibuhat sa akong asawa. Palayo ka mo din eh. Muna ang inyong buhaton. Mapriso jud kay ning imong gibuhat si Sir Rodel Lula. Palayo mo! Palayo mo! Balik din Lula. Balik. Sir. Dili na lang una ta mo sunod ni Lula sir kay dugo naman naman yung sama do. Gamay rin eh. Ako lang ni bugkusan. Lakaw, pagtawag ko pulis. Dan adin eh. Sultihi nga natigbasan ko. Sundan ko si Lola dito sa kakawyan. Sige na, lakaw na. Abi, mayo gani kay tapsing lang sama di si Rodel sa bukton. Magtawag na kong pulis, oy.
Mahalok naman ito akong mataak sa bahay sa mga palasyo. Pero, dili mahimong balibaran si Madam Mercy. Nabalakagid siya sa posibleng mahitabo ni Sir Rodel. Pero, kinahanglan masusi sab na ko sa lola. Kung tinuod ba nga, nabunyagan siya sa kulto. Ay naman to si Lola. Dinhimang ito siya musuot ganiha. Naging nakuhulungan ang pagsunod din ni Tagwanga. Doon na gani siya gitaguan. Tuwala siya. Misuot pa siya sa bagang doot sa kakahuyan. Kay Ginoo, tabangin ko nga makita na ako ang akong asawa. Luwas sa intong si Sabrina sa kalisod karong mga oras sa Ginoo. Hay naman to si Rodel. O naman din may paulit man tingali siya. Sa may akong buhaton ini. Bahala na. Ngulugso na ko sa ubo sa sapa. Naarang uluhan sa sapa sa bandot. Bahala nagmasuko si Rodel na ako. Pupauli ko sa bahay. Unsa naman yung dapita? Baga naman kayong kakahuyan din o gamay na kayong agianan. Pero, nakasiguro ko nga, di mo suot si Lola Liling. Tuwa si Lola Liling. Milipot siya ng dakong punuan sa kahoy. Lola, dili may tabo nga mahulong ko sa pagsunod ni mo. Busa, huwata na lang ko. Lola! Dili may tabo nga mahulong ko sa pagsunod ni mo. Busa, huwata na lang ko. Magsulti ta! Liputon ako siya. Ano na kung punuan sa kahoy? May ta... Lola! Sige, asaha siya. Magdali! Salamat kay hindi na ko sa bahay. Wow. Wow kayo. Annalisa! Lo! Oh, mingaw pa din sa bahay. Lo! Annalisa! Oh, nabalik ka, Sabrina. Ngano di ay Ma Mercy? Nag-expect ka nga di na ko mo paulit din sa bahay. Ah, bisan unsaon. Ikaw gyud ang nagdag kaalautan sa akong anak. Ma, nangandoy ka ba dahil gihapon nga mawa ko sa kinabuhi ni Rodel? Oh! Tuod kay ikaw ang nagdag kasabok ni ining dapita. Mahain si Rodel. Tuwa, nagkabuang og pangita nimo. O kini lang ang ibutang sa imong hunahuna. May dautan ka ning mahitabo sa akong anak. Ikaw gyud ang akong basulon. Hay di karon si Rodel. Tuwa sa bahay sa palasyo. Nangita siya nimo. Ngano mangita man siya nako, ma? Nagkita naman mi. Ha? Nagkita na mi si Rodel, ma. Dito gani mi sa usa ka langob na katug kagabi eh. Langob? Usa langob ba ka ng imong gihisgutan? Ha? Langob. Dito sa luyo sa dakong patayng kahoy. Unsa? Iya kong gipatago dito. Kay doon na siya gikahadlukang mga tao. Nahadlok siya nga ihad ka sa mga miyembro sa kulto sa ilang Diyos nga bato? Ha? Unsa man gigapos ko? Unsa man yung dapita? Parang kog niya sa usa ka langob. Lola? Pareho na nga malipay ang akong alaga. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!